Hi mga kabisaya, welcome back to my YouTube channel, Ems Bisaya. Mga kabisaya, ang gagawin kong video ngayon ay magluluto ako ng biko. Yeah! Panoorin nyo na lang po ang kung paano ako nagluto ng biko. So, please watch my video mga kabisaya, and don't forget to click the like button, then subscribe also mga kabisaya, and don't forget to click the bell notification. Maraming salamat po. Enjoy watching. Ay, hindi tapos pa yun naman. Yung magkaon sa taon na yun. Tapos pang ano mga kabisaya, yung bukaw-bukaw na ni atong himuong latik para sa atong biko. Ato sa nisang palatikon ka dyan dyan. Adi pa yung latik na adyo kay pait na na. Mga kabisaya. What is my link on? Kalingaw ko dyan mo ni kuraw-kurawon mga kabisaya. Para di mo dikit sa ilaw. Kajawad. Diyan mga kabisaya, diarag atong gidungag nga pilit mo. Astig. Astig na Ga, malakit. gasinaw. Pilit. Ano say atong ibutang dani mga kabisaya. Dani na to ibutang dyan mulatik na. Nga na yung style sa amo yung magbiko. Dungagon dyan ang kanang pilit. Una. Lay raman sa suman. Ang suman kay di man dungagon. Pabugtungon nimo ang suman. Ay ka lang naipilit. O magsuman ka.
Ay mga kabisaya, ag atong kuan. Gidugangan din nato og kanang ganiha kay wash sugar man to akong gibutang. Karon gidugangan na ho og brown sugar mga kabisaya para nindot ba murag brown food color ag atong biko. So kani gidugangan na mga kabisaya. 1/4 ra pud siya. Katunga ray ang gibutang kay jag tamis ra pud kaadyo. O ba na? Dito. View. Yan na. Ang mga kabisaya, ang bukaw ng kabisaya. Diya, kurawan na to. Diba, ang kurawan ni mo muubos diya. Yan mga kabisaya, apit na siya. No, latik. Ay, latik na siya, pero di pa ingon ka ato. Ano? Gamay na naman po ang mga kabisat. Diarag itong pilit na naka-ready na ni itong dinungag na pilit. Ito na ni siyang ilunod, taod-taod gamay. Pus. Baka ni mahulot. Hinay-hinay ra. Gaya nila ang puno naman. Ipusa. Dito ko ang ako. So, Kanita mo ang dali naman na buburan. Natilawan na siya ni ma-mix mo na. ano din sa gamay ba? Diyan, dugangan.